First chapter sa imong kinabuhi, success. So you have to enter into another chapter sa imong kinabuhi. Kaya ang atong damgo nga magkatrabaho puta. Padayon lang, ayaw o guno, bisan lisod ang dalan, malabay ra gihapon. Kapoy man no, sa madang tiil, padayon lang. Kay napay maabot nga pa nalangin. Naay mga tao nga mo ingon nga di ka makaaabot, pero di sila kabalo sa imong gigikanan o giagyaan. Ang kada pil di usa ka leksyon, ang kada kalisod kusog nga walay palya. Kung mahulog ka, bangon dayon, ayaw bungi ang kaugalingon na mo sige og sulay. Kayang tinuod nga Mahimo yung ka usa ka professional, the best nga membro sa pamilya, wag kini mo gipakya sa imong ginikanan. Ang ilang mga pangandoy tuman, imo na nga di lang sa ilang mga panagway pero sa ilahang mga kasing-kasing sa imong ginikanan, sa imong igsuon. Sure ko nga klap-klap gina kay nalipay gina sila tako. nang Ginoo magya. Padayon lang, ayaw o gunong, bisan lisod ang dalan, malabay ra gihapon. Kapoy man no, sa madang tiil, padayon lang. Kay napay maabot nga pa nalangin. Padayon lang, padayon lang. Para sa tanan nga naglisod pero nagpadayon, kamo ang tinuod nga kuskan, hinay man o paspas, basta padulong sa hustong dalan. Padayon lang, hangtod makaot ang pangandoy.